Hoy, nang samang ka. Te, Ah, nagproblema ko ba? Mugapo pa ko? Dugaya katubag eh, murag di naman tinuhay puruhan eh. Kay gusto ko magwapo ko ba kay kasagaran pag pagwapo ko ng paborito kay mahal kayo. sayon rana. Sabi buhaton ako te. Mutapad ka sa pangit pa sa imuha. Eh, Ah, dugay na ba ka ng isda? oo. Mga pila na katuig? Napulo na ka tuig. Adugaya na na mo ng isda oy. Naagi na buga ka na madagko kay mga balod. Yawa na ni musdi. Wa ka kulbay sa dagat. Karang balod. Kinaon ako na. Ako pa rin mo. Anak jud kag mga kanang dagko kay balod. Oh. Ya, daghan pug kuha. Oh, Daghan pila pug kuha nimo. napulo ka kilo. Napulo ka kilo ang makuha. Dako tingay imong bangka. Mao di ay napulo ka kilo. Di ba sa dalog? Ako na imagine ba kulbaan ang managat di ay Wala lagi na sa amo. Anad na lagi na. Anad na mo ana? Yawa di mo. Ano kayo pang tanong sa mo ni kalimot ko? Kani? Gusto mo makatubag buka ani? Sa dugay ni mong panagat. Na kung pangutan na sa imo ba, na isda matulog? Ambot pre, wala man ko nakakita isda. Nagdalag ulan pre. Hoy, nang samang ka. Napay problema ti. Taman. Dako kay kung problema lagi. Ano di ay? Kuan ba kanang ang akong uya ba? Mangayo magkanang mahalon karong anniversary na mo. Patay na. Mahal kayong pangayo ti. Usa yung pangayo. Di nga ako makaya gani. Mangguol kayo gabi pa ko naguol. Nang saday ka. Mga gani naguol gani ko. Ang iyong pangayoon ba kay kanang diamond? Sayon rana. Ha? Sayon rana. Siyempre? Laki solusyon ti. Oo. Tabangan ko ni mo ti. Oh. Ay salamat kayo. Unsa may ihatag na ko ti. Baraha.